Mayang adlaw mga kasabong, share lang nako ang usa sa deadly nga sakit sa piso, no? Grabing mortality niini ang ginatawag nga coccidiosis. Ang coccidiosis kasagaran makuha ni sa mga contaminated nga feeds, tubig, iti o mismo sa ilang environment. Ang mahitabo niini ma-ingest nila or makaon nila ang katong ginatawag nga oocyst eggs, no, nya mohatch to sa ilang intestinal tract o nya mag-develop og coccidiosis. Ang mga symptoms niini diarrhea, nga nay dugo, dehydration, loss of weight. Ang pinakadidli niini mamatay sila. So mao ni ang grabing mortality. Mao na kinahanglan ang coccidiosis sa ato siyang i-prevent. Sa prevention kasagaran ginahimo namo diri sa JT Supreme Game Farm. Before nato sila ibalhin sa yuta or ibalhin sa range, painumo namo sila og amprolium. Pero kung treatment ang among ginahatag is toltrasuril. So mao jud ni ang pinaka-epektibo nga tambal nga akong nakita para sa coccidiosis. Another tips from JT Supreme Game Farm. Para sa dugang update, please like, share, and follow. Daghang salamat.